Maayong hapon. Ang ebanghelyo karong adlaw, familiar na kaayo nato. Nganong gipangutana ni Jesus si Pedro katulo, "Simon, do you love me?" Kay aron mapahinumduman si Pedro sa iyang paglimod kang Kristo katulupod. Nahadlok diay siya nga mapareha sa Ginoo nga kulatahon ug patyon. Mao nang iyang gilimod ug namakak siya nga wa siya kaila niya. So diha nato makita, mga igsuon, nga ang karaang Pedro, dili pa lalom ang iyang gugma ngadto sa Dios. To cut the long story short, karong Domingo, Pentecost Sunday, ug diha nato madungog, mabati ang bag-o na nga Pedro nga bisag kulatahon, gibaharan nga patyon, dili na mahadlok musangyaw kabahin kang Kristo. So mga igsuon, ang ako ang pamalandungan nato pangutana: unsa man ang ato pod nga gugma ngadto sa Dios? Karaang Pedro or bag-ong Pedro? Now, aron masabtan ninyo na, naa ko'y mga feedbacks nga nadungog, muingon, "Ganahan ming mangalagad sa una sa among karaang pare kay librehon mig kaon." Usay makaingon ko, ma-question nako ang commitment sa maong nag-istorya. Kay nangalagad lang diay tungod kay naay pagkaon. Kung wala, mabugnaw. So mga igsuon, mao nang one time sa wala pa ko ma-assign sa seminaryo, na-assign ko as school chaplain sa eskwelahan dinhi. Ug sa oath taking sa akong mga officers sa campus ministry, ako'y naghimo sa oath of office. Dili ang kasagara nga char-char. Kung dili, paminawa, pwede ninyo ning awaton sa inyong mga volunteers, ministers nga nangalagad nga voluntary o libre. I will serve the office with or without snacks, with or without money allowance, with or without appreciation from others. So help me God. As simple as that. Aron ipabati nato sa atong mga volunteers nga ang tinuod nga pagpangalagad, bisag naay pagkaon o wala, bisag kasab-an or ikaw pa'y mupliti ka walay kwarta nga ihatag, init gihapon imong pagpangalagad, dili ka mo surrender no matter what. So mga igsuon, mao natong pamalandungan: karaang Pedro o bagong Pedro? God bless.